The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Romans 6 and 14, knowing this, that our old man was crucified with him, that the body of sin might be done away with, that we should no longer be slaves of sin. For sin shall not have dominion over you, for you are not under law, but under grace. 1 Peter 3:12-13, for the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers. But the face of the Lord is against those who do evil. And who is he who will harm you if you become followers of what is good? 2 Thessalonians 3:3, but the Lord is faithful, who will establish you and guard you from the evil one. Psalm 4 verse 3, but know that the Lord has set apart for himself him who is godly. The Lord will hear when I call to him. Psalm 27:14, wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. Wait, I say, on the Lord. Psalm 37:28, for the Lord loves justice and does not forsake his saints. They are preserved forever, but the descendants of the wicked shall be cut off. Ezra 8:22, the hand of our God is upon all those for good who seek him, but his power and his wrath are against all those who forsake him. John 3:18, he who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Job 5:19, he shall deliver you in 6 troubles. Yes, in 7 no evil shall touch you. Before we start our Bible study nining adlaw, sama sa nandan gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa kakalag kun napaw kita mga sala nga nahibilin diha. Kining maong mga sala kung dili nato isugid ngadto sa Dios kamahan, kini mahimo lamang babag o makabalda sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gabiton karon ang 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31, way laing manluluwas si Ginoong Hesukristo ra gyud. Acts 4:12 nagkanayon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa magampot ta karon sa hilom agi pangandam. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again sa pagtuon sa imong pulong nining adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo ni dapita sa magkausapa aron kami makapadayon sa among spiritual momentum. Salamat. Grasya nga imo kaming ipabuhi
Kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, ug kami nag-agad lamang sa imong grasya. Karon nagaampo kami nga imo kaming tudloan pagdugang kamaturan pinagi sa pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao'y bugtong magtutudlo sa kamaturan. Salamat ni among Bible study through the YouTube kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo, welcome once again ni ining line usab nga adlaw. Magpasalamat ta sa Dios nga gilugwayan pa ning atong kinabuhi, giatagan pa kita og opportunity and privileges nga atong pahimuslan sa atong pagka-Kristohanon. Well, padayon ta sa atong itun-an nga the protocol plan of God. Taod pa kita ang mga dupot ni kay daghan kaayong mga punto sa doktrina nga ato pang pagatukion. So ato nang gihisgutan kagahapon may tungod niya itong 3 spiritual skills: spiritual self-esteem, which is explained as cognitive independence. Sunod ang spiritual autonomy, nga it's defined as the cognitive confidence, and the spiritual maturity defined as cognitive invincibility. So kining great power experiment, gamhanan kining gahom nga gi-eksperimentuhan ni Ginoong Hesukristo sa iyang unang paghani, sa iyang hypostatic union. Now, kining maong great power experiment is available to every church age believer. Now, dili ka makapahimulos hindi kundi ka magatubo diya sa pulong sa Dios o nga ikaw wala magapuyo dito sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios nga gitawag nato sa English og operational divine dynasphere. So this great power experiment is available to every church age believer. Kay ikaw karon nga nagpaminaw ning atong mensahe, atong pagtuon niini, sakop ka man sa church age. You are a believer. Kung ikaw magtutuo ka ubo sa katuigan sa simbahan. Now, unsa man ang mga tinubdan sa gahom nga gihuptan ni Ginoong Hesukristo sa iyang pag-ani dinhi, unang pag-ani. Well, ang una niini ang pagkalabang magagahom sa Dios kamahan o sa Dios nga Espiritu Santo, related to living inside sa iyang prototype divine dynasphere. Mao ni naguna ang pagkalabang magagahom sa Dios kamahan o sa Dios Espiritu Santo. O ang ikaduha, ang iyang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God. Mao ni ang duha ka mga tinubdan, 2 sources of our Lord Jesus Christ power. Now, on God the Holy Spirit's omnipotence, nga may kalabutan sa pagpuyo diya sa sulod sa prototype divine dynasphere niya, si Ginoong Hesukristo wala gayon makabuhat og bisag usa ka o gamay nga sala. He never got out of the prototype divine dynasphere. He was impeccable. Gawas pa, si Ginoong Hesukristo was the very first person nga mipuyo diha sa prototype divine dynasphere. And he proved it successful. Iyag yung ipurbahan kadto nagmalampuson o iya kining gibilin nganhi kanatong mga magtotoo. Samtag yun na. Iyang gibilin. Dungan sa iyang pagbuhi sa iyang espiritu, samtang abitahin siya sa cross, in thy hands I commend my spirit. Dungan yan to iyang gibilin. Kining maong divine dynasphere. Karon, di na prototype. Ang atua operational
divine atmosphere. He left it to us, believers. So, nahibaw ka naman nga ang proseso, ang paagi nga ikaw magmadinaugon on this, mao kini. Mao kini ang ingnon ta open secret sa Dios alang kanang mga magtotoo ning katuigan sa simbahan. Feeling of the Holy Spirit plus Bible doctrine. Mao gid ang open secret nga kita magmadinaugon kung kita napunan sa Espiritu Santo o nagapadayon kita sa pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Natiman nga kini agi man usab kini review nga si Ginoong Jesucristo namatay spiritually dito sa cross. And He was the only qualified Savior to save us. Nga naman, tungod niining musunod. Wa siya'y kinaiyang makasasala. Wa siya'y salang panulundon ni Adan. Wala siya makabuhat bisag gamay sala. Na nag-iya siyang hingpit nga pagkamatarong. Ug siya ra ang bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatan sa tao. Let me repeat that. These are the following things that made our Lord Jesus Christ qualified to be the Savior to save us. He had no Adam's original sin. He had no old sin nature. He had no personal sins. Wala. And He possessed the perfect righteousness. And He was the only perfect member of the human race. Walay lain. Sumaw kini ang 5 ka mga dagko yung mga tulumanon nga ang usa ka persona mahimong manluluwas. Ug si Ginoong Jesucristo ra ang mikalifika niining 5. So, karon kay mga magtutuo naman kita, gimanduan kita sa pulong sa Dios. Pagtanaw nini, kanang hinuktok nini, pagpamalandong nini, nga unsa di ay gyud ka magagagahom ang Dios sa kanang hatag og kahigayunan kanato nga kita maghibalik ngadto kaniya. Pinagi sa iyang bugtong anak nga nakakalifikar nini og siya lamang ang manluluwas. So, aron ikaw magmadinaugon sama sa naangkon o nakabot ni Ginoong Jesucristo, kay siya tao man, hingpit nga tao sa pag-anhin niya, o hingpit usab nga Dios. Puro kini sila 100%. So mao ka na nga, buot sa Dios nga magmainawaton kita ni Ginoong Jesucristo samtang niya pakita sa ikadong kubahin sa plano sa Dios. Phase 2 of the plan of God. Nga kita, ano na yun nato ng hatagag ipasiya, kita papuyon diya sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios ang operational divine atmosphere. Kay dihang dapita, ang rest in the Lord, ang faith rest drill, ang imong pagtuman, you can fulfill God's protocol plan for your life. So, ang Salmo 37:7 nagkanayon man, rest in the Lord and wait patiently for Him. And the peace of God, ang kalinaw sa Dios, diha sa sulod sa operational divine. By the way, kini is a system of thinking. Niya sa atong pangunahuna, kining operational divine atmosphere. Kaya ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, usa ka sistema sa panghuna-huna. It is a mental attitude life. So mo nang Pilipos 4:7 nagkanayon kung bahin na kalinaw sa Dios nga and the peace of God excuse me, which surpasses all comprehension, shall guard or garrison your hearts and your minds in Christ Jesus. Now there is a divine provision of perfect inner happiness or peace
for every believer ni Ginoong Jesucristo. Kining maong kalinaw, may kalabutan kini sa relasyon sa magtotoo ngadto kang Ginoong Jesucristo. Imagine atong panahon nga imong gidawat gituuhan si Kristo, ikaw na dugtong na kaniya hangtod. So, if you have trusted Christ for salvation, you now belong to the royal family of God. 1 Peter 2:9. Ana kanay pakigabitay, na kanay pagkahiusa ngadto kang Kristo. 2 Corinthians 5:17 and 20. Ikaw na nag-iya na og labihas kadaghan nga mga Diyos nung mga kasangkapan, divine assets, nga gigarantiya usab kini for all eternity. Naka na si Piso 1:3. Ingon nga magtutuo, ikaw mag-aambit sa tanan nga na kang Kristo and everything Christ has. Nasa Roma 8:17. Yet, subo balandungon, nga diyutay ra sa mga Kristiyanon, diyutay ra sa mga magtutuo, ang nagapahimulos ni ining maong mga panalangin nga gisangkap sa Dios kanila. Many are so busy seeking happiness. They have this so-called frantic search for happiness. So busy hustling around sa pagpangita o makatagbaw kanila, satisfaction and fulfillment, nga ilang they overlook one of the great principles sa pulong sa Dios nga naay dapit sa sulod nun nga kanang kalinaw, kalipay, kaligon, a place of stability, gahom, and impact within the grasp of every Christian. Despite difficult circumstances, despite pressures, pagpiit, mga pagsulay, mga suliran, mga gumunhap, ang mga magtotoo makaangkon niining maong kalinaw sa Dios, which surpasses all understanding. Now, diyan sa pulong sa Dios, kining maong dapit sa kalinaw gi tawag kini usahay og pahulay. Naman na si Brohanon 4:1. Ayaw ni saypa sa gitawag nilag 7th day of rest na nas Leviticus 19:3 o 30, or a sabbatical year, Leviticus 25:2-4. No. Lahi kini. Kay this is a moment by moment rest. Gutlo por gutlo nga pahulay. Dapit kini sa panalangin o gahom in the middle sa mga katalagman, mga pagsulay, mga adversities of life. Ang Dios nag-disenyo nini sa matag magtotoo. God intended for every believer to trust Him kanunay sa pagsalig kaniya continuously. And yet many believers never utilize sa grasya nga pagsangkap sa Dios, even though it is available to all. Subo gyud palandungon. Mao ni atong gihatagan kini ug pasiya. Diha sa Episo 1:3 ug 18. Nagkanayon ang pulong sa Dios. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. I pray that the eyes of your heart may be enlightened, so that you may know what is the hope of His calling, what are the riches of the glory of His inheritance in the saints. Kun ingon nga magtutuo kang Ginoong Jesucristo, mituo misalig kana kaniya for the big thing nga maong kaluwasan. Episo 2:8-9. Di ka pa makasalig kaniya sa mga gagmay rang mga butang, your daily needs,
Romans 8:31-32. Just imagine, gipadala niya ang iyang bugtong anak ngadto sa cross aron sa paglukat sa atong mga sala. Mao kadto ang labing dako nga kasangka o gisangkap sa Dios kanato. That was the greatest provision God ever made for you. 1 Peter 2:24, 1 John 2:2. So, kinigod, mao kini ang a fortiori logic ni Pablo. If he did the most for you dito sa cross, muundang ka sa paghatag o pagdugang doing things for you now. If he did the most for you, when? So, pagkamaluwas, you are his enemy. Romans 5:10. It follows nga siya magasangkap kanimo sa tanan imong panginahanglan karon nga ikaw anak na niya. Galatia 3:26. Romans 8:32. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how will he not also with him freely give us all things? No. You see, daghang mga Kristohanon nga nakadungog na niining sayop nga pagkasulti nga dawata lang si Kristo ingon nga manluluwas ug ang tanan nimo mga suliran masulbad. This is erroneous statement. Kung midawat ka na niining maong illusion, you are in for a shock. Paminaw. You have not lived until you have been in a desperate situation where there is nothing you can say or do, where you are so stunned, may kurat ka, may ngangha ka from the onslaught of catastrophe that you can barely even pray. Di na gani ka makampo. Paminaw, sooner or later, ang Diyos brings every person to the end of his own human resources. And yet, si Ginoong Jesucristo na kanayon, these things, ang kining these things, mo kining doktrina sa pulong sa Diyos. These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you have tribulation, but take courage. Have confidence. I have overcome the world. John 16:33. Kay uban sa Dios, there is no such thing as hopeless situations. Samtag na. Paminaw yung main ini. With God, there are no hopeless situations. There is always hope for everyone. Alang kanimo di magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo. Alang kanimo magtutuo, kat uni ang pulong sa Dios. Paminawi ang pagtudlo sa pulong sa Dios sa manining atong ginabuhat. Bible doctrine is the means by which nga ikaw makapalig-od sa imong kinabuhi o makaresolbar sa matag suliran mga sorrow, disappointment, and failure that can resolve. Now, are you aware na dili ka mahimong spiritually mature nga magtutuo nga buot sa Dios kanimo to be unless ang imong pagtuo is tested along the way? Now, one of the most gracious things God does mao ang to allow difficulties and hardships. Iyang itugot na ay mga kalisdanan o mga kapait, pagpiit sa imong kinabuhi. In this way, ikaw makaton to lean on Him. Nga musandig, musalig ka kaniya. Inay sa imong kaugalingong mga paagi in your own ways and means. Na Proverbio 3:5-6, saligi ang Diyos sa tanan nimong kasing-kasing. Do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will make your paths straight.
So pinaagi sa pagtuo, imong maangkon kining maong saad and others like it, and move padung niining maong moment by moment nga pahulay. Mao ni gitawag sa pulong sa Dios sa doctrinal nga termino nga this is faith, rest, life. Ato ni padayon ugma. So mao kini na dihang kalinaw, kalipay, kalig-on sa imong pagbarog diha sa sulod sa operational divine sphere nga mo ka na ang buot sa Dios nga atong puy-an sama sa puyo ni Ginoong Kristo sa iyang prototype divine sphere siya nagmadinaugon. Buot ka bang magmadinaugon sa imong kinabuhi? Na mao kini. Mao kini ang pahimangno, pasidaan, tambag, tuyo, kabubuton, plano sa Dios sa imong kinabuhi. This is for you, fellow believer. Magampo ta. Malaan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo nini mga butanga bahin sa among pagkaanak nimo. Salamat nini nga among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini ang mga subscribers nga nagasunod nini. Dada kami pagbalik ugma aron kami makawadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.
Salamat, Lord.